Nakadungog ko nga na mga tao nga nagsigingon nga ang rosaryo dili siya maayo tungod kay sige lang tagbalik-balik og pagampo kanang maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Maghimaya ka Maria, himaya ka Maria, puno ka sa maya. Nya usahay basta ang mga tao sige ingon ana magduha-duha di ay ta kanang maayo man di ay kanang rosaryo, maayo di siya. So mag-istorya sa ta unsay kanindot sa rosaryo nga naman nindot kay siya pagampo. Actually sa atong kinabuhi daghan kay mga buhaton nato nga murag sige balik-balik. So actually normal man example magginhawa mo, mag-breathe mo, sige balik-balik. Basi na yung mga tao dito nga, huy, sige ginhawa, murag nagsigig balik-balik yung ginhawa, dili man maayo ang paglakaw. Oh my goodness, sige balik-balik man na. Right, left, right, left, right, left. Kaboy man na, oy, nya. Nagsulti di ay mo nga, ang paglakaw, dili siya maayo tungod kay sige balik. So actually, ang kaning sige, murag, sige balik-balik ba ang rosaryo, normal kaya man na. Dili na siya weird ay kay daghan kay buhaton sa to kinibuhi na sige balik-balik. So actually ang rosaryo common na siya very human. Kasagaran magsulti kita nga dili maayong rosaryo tungod kay sige lang tagsulti Maria no si Mama Mary mao na siyang pinaka-importante. Ya murag si Mama Mary mas importante kay ni Jesus. And tinuod nga problema man na. Pero ang tuyo sa rosaryo dili siya kanang magsige balik-balik og sulti maghimayag. Ang tuyo sa rosaryo is mag-meditation kita sa kinabuhi ni Jesus, no? So murag actually si Mama Mary tungod kay sige tagbalik-balik ingon Maria, murag mugkuyog siya sa atong pag-meditate sa kinabuhi ni Jesus. Unya si Mama Mary motabang siya kanato pagsuod ni Jesus. Nindot kayo man na, no?